Bukid o kalasangan manggod ang sagad nga makita diri sa maong lugar mga kasama. Aron mahatagan lang mo ha og background sa maong hisgutanan. So since nag-focus ta sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, bukid o kalasangan ang sagad nga makita sa maong lugar. Sa mga wala na sayod sab, ilado ang maong lugar sa ilang agricultural area. Kinaila kini isip sentro sa pagtanom sama sa humay, mais, managlahing gulay, root crops o uban pa. Sa laktod pang astorya mga kasama na himong panginabuhian sa mga residente dinhi ang pagpananom. Straight to the point. Karon, diri na ta mga kasama, tungod sa pagkaabunda niini sa natural resources, nagka-interes ang usa ka UK-based company nga giila o gitawag nga Waggle Corporation. Nagpahigayon ang maong kumpanya mga kasama ug usa ka mining project ingon man exploration o mining exploration sa maong lugar. Straight to the point. Ang nakakuyaw ni ini mga kasama kay daling giaprobahan kini sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Wala kini giuyunan sa mga residente. Wala sila natarong og konsulta matud pa mga kasama, wala matud sab sila gipangutana kung okay lang ba ang maong gibuhat sa maong kumpanya o kining mining og exploration mining og exploration project sa maong kumpanya. Giingon mga kasama ha, alegasyong gipang ilad ang mga residente dinhi aron makuhaan sila permission kon permit. Straight to the point. Attendance sheets gikan sa ayuda, distributions, isip proof of indigenous free prior informed consent kon FPIC. Pinaagi sa maong mga pamaagi mga kasama, nakuha ang pirma sa katauhan. Straight to the point. Tungod sa maong pagpangilad mga kasama ng kaning nagprotesta. Miulbo ang kalagot sa mga katauhan. Nagprotesta sila ug gibarikadahan ang maong lugar aron pugngan ang maong aktibidad tungod sa kadaot nga hatod niini sa ilang lugar. Ug dinhi mga kasama, 7 kanila ang naaresto. Straight to the point. Aron kabalo naman mo sa background story mga kasama, dinhi na ta sa usa ka senador. Gitawag man good nun sa mga kasama nga public servant, public official, mga lagad sa katauhang Pilipino apan karon. Supposedly, ang basic nini mga kasama, mga lagad yun sa publiko. Apan, mo ni atong panawagan karon sa maong senador mga kasama, Senador Camille Villar, ang atuang chairperson sa Senate Committee on Environment, Natural Resources, and Climate Change. Panahon na siguro, Sen, nga pamatudan nato nga wala nagkamali ang katawhang Pilipino, partikularmente sa mga taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Wala sila nagkamali sa pagpili nimo. Dili ko man siguro ulahi ang tanan mga kasama, siguro sa karon na laylo lang sa si senador, pero atong panawagan na lang karon kang Senador Camille Villar. Dili pa man siguro ulahi tanan sen. Napay oras. Hinaot pagyud unta nga sa sunod sesyon nimo. Isip pangulo sa maong komitiba, ilakip nimo ang maong issue sa imuhang komite. Straight to the point.